Kusog mo pa tabungog na guys. Tinawa, oh, tanawa yung talbano guys. Tagsiwit yung talbano po yun. Oh, so kayo, taning kubrahon. Kay hangin kayo. Ako. Brahon ko rin kayo. Grabe kahangin ba niya. Maram tagabirag ko na. Oh, mani kinabuhi na mo guys. Kanang talban na pa. Ako na po. Iduhit ang talban. Oh, doon na guys. Doon na, tumpan ni kong. Tawan nyo. Ah, doon na. Guys, sabon ko squad. Agay Batman! Oh, money guys, kakuan ng galupan ng buwan, gahangad ang tunto. Jangan tunto eh, gahangad. Namanya guys. Oh, oh, hinay. Yan pahukong guys, bagay hinay guys sanan. Hinay ang tingog. Oh. Oh. Oh na. Oh, tanawa. Oh, talbanog. Nakuha niyo yung sa pistar. Like lang. Like and share lang sa akong vlog guys. Oh, ni Inko Provinciano. Ha? May palupad talbanog. Ya. Kuan. Oh. Okay na. Thank you. Salamat. Tanaw. Bye-bye, God bless.